Maayong adlaw uban ko ninyo karong adlaw kay mo palit ko og litson sa pinakalami nga mang litsonay diri sa Talisay. Sa hinungdan nagigusla gayud kita karong higayuna. Matik mangita tag masima-sima diri sa may Talisay. Og sa hinungdan nga mahadlok tang maulanan, suot rin ko. Man pagsuot na wa ang ulan, ako na lang pong gitangtang og balik. Kung pagpadayon ay duha kanila lang nagdinaganay. Ay di ay naay nang hatag og hinabang diri sa may unahan. Tuni silang mga naapektuhan sa bagyong Tino. Halos ang kadaghanan ani nila nawa gyud ang ilang kabalayan. So wala madugay ning abot tagi ko diri sa may Talisay Food Park. Nga palitanan og litson daghan ra ba jud kayo ang linya para lang makatilaw nining litsuna. Kaming take out. Ang pangalan di ay nining litsuna na kay Lolosoy. Pansin gyud nako nga kini ra gyud ang ginalinyahan sa kadaghanan. So taud-taud jud ko nagpaabot. Ay mo boss. Tiyan mo 1 kilo. Tiyan rin siya. Oh, 1 kilo, 1 kilo. 900 ba no? Dawat ra day sila og Gcash mga goy. 900 ang 1 kilo. Wala nay dugayan pa uli na ta diretso kay gutom na kaayo.